Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Lumakas nurse, upload ta sa What's the Style drama o magbasa din ta sa mga comments para makasugod din ta sa itong drama. Ang first comment na to si Michael John Amores, idol from Tubod, Lanao del Norte. Salamat sa imo ha, Michael John Amores, sa imong kanunay nga pag-comment nga ma-upload jud nato pagbasa. Daghang salamat sa imo da Michael John. Si Clarice Pags, nice drama. Og duha ka heart. Salamat sa imo da Clarice Pags. Si Oscar Abedog, salamat na sa upload idol. Daghang salamat sa imo Oscar Abedog. Kadang comment no Oscar Abedog, basta idol balag dugay upload basta wa skip dol. Muna ko Oscar Abedog, daghang salamat sa imong pagwala skip. Ako na kanatapang sa ako Oscar Abedog. Si Willow, pagka-heart karani kang Willow. Salamat sa imo Willow sa imong pag-comment. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa compilation sa What's the Style. Mga sugilanon sa kinabuhi sa atong mga sender, God bless us all. Daghang salamat sa imo da Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment. Karong comment ni Sir Dads Vasquez, taon na jud ning drama ha, kay wa na ang original nga casting, murag mag 5 years na nawala si Bro Tiban, Alex Repolyo, Lara ug si Vanessa Rizula Pakaldo, murag nasa Wandi Radyo. Sure lang admin. Sakto jud ka Sir Dads Vasquez kay naay mga episode nato nga katong gikan sa pikas na ko nga channel kung gibalhin diri. Kay wala anto na ko gamita nga katong mga uban nga episode makaraan na jud to no. Pero naga ko'y mga bag-o. Tapos muna ko Sir Dads Vasquez, salamat jud kaayo. Si Juven Kidion, shout out Dol from Maramag Bukidnon, permi jud ko nagapaminaw sa imong gina-upload nga palami drama diri Dol. Og duha ka heart. Salamat sa imo da Juven sa imong pag-comment nga na-appeal jud sa atong pag-vlog karon. Salamat kay si Moria. Si Ma'am Delsam 99, maayong buntag Sir Idol, pasensya na. Nawalong ko kay gayon Open YT. Salamat always, God bless you and family. Salamat sa imo dia Ma'am Delsam 99. Maski busy ka, nakalugar jud ka imo gapon gatagan og time nga maka-comment ka. Salamat jud kay si imo dia Ma'am. Si Robert G. Palomar, maayong hapon na Idol, lingaw jud mi sa imong mga upload, tuloy-tuloy lang. Salamat sa imo da Robert Palomar sa imong pagpaminaw, sa imong pag-comment. Si Dan Tindungan, minaw ko permidol para mabawasan ang kapoy. Salamat sa imo da Sir Dan Tindungan sa imong pagpaminaw ug labi na sa imong pag-comment. Daghang salamat sa imo ha. Si Shen Ann Riblengka, makalingaw paminawon ning What's the Style. Uy, ha. Tinuod jud makalingaw ni atong drama ug salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw ug pagsunod sa atong mga drama. Ug sa imong pag-comment ay salamat jud kaayo. Si Ryan Inkito, salamat sa mo dia Ryan Inkito. Kaduhang comment ni Dan Tindungan, makalingaw jud ang drama idol. Daghang salamat sa imong pag-usab Dan Tindungan. Ug ikatulong comment ni Dan Tindungan, tulo ka heart ni. Ug mga tumag sa nurse tanan ga comment sa ato Ug ato nang sugdan atong What's the Style drama. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawar ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Timyong, ginaingon, nagmahagyon ko nga dili ikaw ang akong gipakaslan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan.
ng training. Baw ka da, dog lito. Ipukid kaayo ko ni Papa ni mo, oy. Ay, sigug pa chansig niya pero gibaliwa raman niya ang tanan. Ang tinuod ng training, mas ganahan ko nga ikaw ang ipulis ni Papa. Pulos mo mga matured. Pero, hindi maguds Papa. Batanon nga babae man iyang ipangita. Ignas Papa ni mo, Binga. Ayaw sa mga batanon nga babae kay igo raman na siyang pangwartahan, ana. Dako bayad na siyang sweldo sa kumpanya nga iyang gitrabahuan. Pangwartahan, ragyod na ang imong amahan sa mga batanong babae. Mulang nang, mas maayo nga ikaw, kay negosyante ka, unya dako sa kaog pensyon. Pero, sakti lang nang, akong sultihan sa Papa, bahin ni atong pagkita, ug panagsulti karon. Dili ko anang training, oy. Kiahak ba ya? Kuyunot naman tao ng inhaka, oy. Dili pa na kuyunot si ng training pa, oy. Kay gigami ang iyang lawas. Hamis pakiksig pantit. Puwa og aping. Unya, humot. Makasulti na kayo humot. Paano? Kay sa among panagsulti, nagkapanimaho man ko sa iyang kahumot. Mau ba? Sa ato ba? Ikaw may ganahan niya? Hala. Sige, ikaw na lang. Pumiyabing lang siya. Upakasli siya. Nga, noong sa mga... Pakasli. Nga, nagudan ako. Batanon man ko. Kamu mo ay parison. Unya ang nakapabor pa yun pa. Kay nakagusto siya nimo. Ug ang pagdiga na lang ang iyang gihuwat. Dili ko ni training, anak. Sama na siya, oy. Dili ko ganahan og babae nga kuyunot. Di lagi na ko yunod. Kuyunot na, oy. Og alang sa imong kasayuran, no? May batan-o na taong kong babae nga nauna-unaan dong. Nga akong panguyaban. Akong naila-ila dito sa downtown. Og miingon siya nga pamisitahan ko na ako siya karong gabi. Nakatultuli ka sa ila. Oo! Ay, pasakay na ako siya sa akong auto, oy. Ako siyang giyato sa ila. Hapit ako maminyo ni ko sabdong na babae nga busok ang akong mapangasawa ini. Maunan kita ka dong, minyo. Kay hinay ka man kayong dihok. Unsa ba ka, oy? Patimpyong. Ay, napag mo mahal. Kung babae may gusto, iyam ng kalipay. Ato Jasmine nyo, di siya kalipay. Klibang na iya. Nga ako mag-goodbye dito. Nga, nabalaka ako. Basin igo na siyang pangwartahon. Tako naman siya tinigom. Basin, kupras na iyang tinigom na siya iyang kaipon. Nga batanon. Pabina. Hindot ka na style abay. Bawa ni Padong. Asa ni Padong pa? Ulitaw pa ka, ha? Ha? Naaka puyo sa inyo. Panitilag ba yun ng babae ng magbinuang ba ng minuang si mong mahan? Batungo na yun kini. Padong magininip mo ni Isto. Kamatikon kang di ba yung liwang? Badlong na yun! Busy sa taong ko sa akong trabaho sa opisina bay. Unya, at dosag ko mahigdaan sa bahay sa akong uyab usahay. Ay, paminaragod. Ani. Kung mahitabong maminyo yung papa, niya, sa ito yung gingon, batanon nga babae? Bida. Maunahan yung kanya, bay? Ako po'y ikaw. Mag-una-una mo pakasal sa imong uyab! Di ko, oy! Nagsabot namin sa akong uyab nga magtigom una, mi. Kinidog yun eh. Bahala na si Papa. Siya maging magmais kawihan ba? Bahala na kaya di man siya patuog, tambag! Salamat taon, Dainura. Kigisugutan ko nimo. Nakagusto masab ko nimo na Timyong. Buutan man ka, unya, nindot man ka trabaho. O karon nga uyab na ta. Ay, napagmanoy na ako, ha? Ay. Darling na itawag din ako, ha? Ang atong duwag tinugan ay atong endearment ba? Darling, ha? Darling, itawag. Susak-usan na to. Okay? Mau ba? Sure, darling Timyong. Unya. Inuta pa minaw, no? Mag-date, darling. Mag-date na to, ay. Manutag. Mapugnaw nga lawak. Aron sa antang duha takagkugma. Darling! Maoy
Oy na, uyab na kita. Unsa man day buhaton man nag-uyab, ha? Ogi, karong Domingo ha, mag-date. Mag-date karong Domingo. Maabot nga Domingo, day darling. Kana, umuni akong gusto. Kana, darling. Kining darling. Mamarag o niya ko kwarta, ha? Para palit na ko blouse ug mga pahumot sa lawas pa. Darling. Okay, uyab na gud ta. Busatagan tingin ko sa tanan, darling. Ngiga. Kisputing gudi mo pa. Asa ang going? Mag-date ron, sinura nga akong uyab. Manood na mi og hotel doon. Turjak to the max. Ako may nabalaka ni imong pagpanguyab og batanon pa eh. Ha? Buutan sinura doon. Guwang ra ba ka? Di na kasuga ko. Buutan sinura. Kasuga ko doon taon. O kumaroon na mo og turjak show sa motel, hagdon dahil na ako siya kasal doon. Maunhan ta ka, og minyo. Kay hinay kay ka, oy. Hinay kay kaglihok. Patimyong. Unsa man, darling. Nalingaw ka ba sa itong pagpanoroy sa mall? Aha! Happy good kay ko, darling. Kay imo kong ipamalitan sa nan akong gusto. Unya, imo pagit kong gihatagag chismi, ha? Kana, kay love tamang yun ka. Busog pagit kay ko. Kay nangaon man ta sa food court. Lami pet ang kaon. O karoon, adto na santa sa katapusan tang adtuan. Asa man? Sa motel. Muchik intag motel, darling. Opa! Gihatag man nimo ang tanan akong gusto, busa. Dili ta ka baliparan sa gusto nimong mahitabo. Yes. Sing alungon ko ng imo. Ay. Lipayon tagit ka, darling. Tagbaon tagit kang maayo. Salamat kay darling. Ay, na doon naman tas motel. Lamian na, yun. Naginaminam na ko kay dugay na kung maka-joy in town. Kaluoy. Lami, nagyugang akong pamatri karon, darling. Okay. Kami anak, oy, darling. Darling, agahi apa dayan ng imo. Hindi kay taas pero tuskig pa. Darling. Agay, kalami. Agay. Ay, pilang dua ka eggs. Kalami, agay. Dali. Ali. Ako sa kaon sa mo, ha? Hubuan ko ni pa. Wala. Unsa man? Nagnanga. Unsa di ay? Nagnanga naman ni. Nagbilagod ko lang sa magpuan. Dako ba ni mo dai? Ano daw istorya agad sige na. Ikuan na lang ng imo pisa. Okay ni eh. Sige na, ikuan na. Nakapot pa ko. Nabitaw? Hagbar man ni kala ko. Sakto buday ko ganiyas di kay dako. Daragwa. Naana di ay. Sige, padayon lang diha. Okay. Ingnan lang niya ko ha kung humana na ka. Sige, padayon lang diha. Sige. Sige, Gyud. Sige, Gyud. Di ba kahubakon ron? Apit na ko. Apit na ko. Apit na ko. Apit na ko. Palitan ka ng washing machine. Dan ko kayo sa apit na ko. palipod ko. Sige lang diha. Ang magpapalit sa akong papalit lang. Sige pa. Anak ka? Humana ko project niya. Misuot ko kadali sa CR. Pagawas na ako, wala siya suot sa kwarto sa motel. Gidang ako pitaka nga doon na isuot nga kuan 70,000 pesos kapin. Gipamalitan, panantan na ako siya og yatagan pag 10,000. Gidawat pag iniyang ako, sila na ako pitaka, gidawat pag yun ito. Imo nang giadto sa ilaha. Dito bitaw ko, pero wala siya dito. Daan ako nun niyang tanan niyang bisti. Nag-abang naman da itong bayan na kay sila ko nun dito, nag-abang lagi doon. Dili da ito ilang bahay.
Waman na siya ginikanan dito. Alkansiyan ako. Ay, alkansiyan ako. Dua ka round na ako nakuha. Alkansiyan ako eh. Kakapoy ni mo pa. Ala, pangita maglaing batan nun. Ipahurot ng tanan ni mong kwarta. Ala ka, oy. Kahit kag-oda. Ikaray, amahan nga. Dibutong tambag sa anak. Alil na ako ano batan o babae eh. Si Tini. Siya nalay ako ang panguyaban. Ay, karong gabi eh. Mamisita ko niya. Panguyaban ko siya, si Training. Sabo di ay. Di ka niya sugton pa. Kay may uyab na training. Sinoy Pablo nga imong kumpare. Ilan na uyab ron. O nagplano sila nga magpakasal sa labing daling panahon. Usa! Kaslula na Training. Wala ba na ako paglaom? Uyab ko pa siya. Panguyaban ko naman untang babae nga ransad sama na ako. Kada ko mga isa gusto na ako. Apan may uyab naman dahil noon siya. O kaslunon na sila. Ay, nagmahay gyud ko. Nga usa ka batanon nga babae ang akong giuyab. Ay, iko naman dahil kong ipangwartahan. Kwarta na dahil ang iyang apas na ako. Mga tumang kasama ang kaagi ni Timyong dinining tulumanon. What's the style? Kwarta na dahil ang giapas style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nelia. Naingon, dako gyud ang akong pagmahay nga ikaw ang akong gipili. Salamat na lang sa tanan, kahukom na ko nga kalimtan ka sa dayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salamat sa imong pagpakaon naman ni Dudong nay ha. Gitagaan pa gyud ko nimo 500. Naunsa man taon ng banan ni mo eh. Sweldo gapon o niya, wa kam uli asbay? Ni kuyog na sa tingali to sa iyang mga barkada nga mga palahubog og drug user nay. Paitatawa na oy. Mao na diha. Giingnan tabitaw ka kani adto nga ayaw sugta ng tawhana kay barumbado na adik pa. Gisugot jud mo nagpaanak kapag yun. Nagtuo man gud kunay nga mabutan siya kun makaanak na mi. Ako pa ikaw no. Buwagin na eh. Total, wa man sad mo makasal. Ang tusunan sa nanako nay uy mentras maagwanta pa nako. Time para god. Naunsa nang pikas nimong mata? Milago man na. Naigo ni siyang sukmak atong usang adlaw. Huwagi na! Tabangan takagbuhi ang anak ni mo. Huwagi nang kalib-in mong badlungon kay ha. Purot na tanan akong kwarta! Tinuod yun ang tabi. Ganita karon dinistig ba kayan? Wala ini manas ko! Ngano mo ka muuli sa bahay kahapon? Doon mo kahapon niya, wag ka muuli. Naunsa ka man? Asa man din mo sulto? Maong nahutan tanan akong kwarta! Iso ni mo! Say gibati ni mo. Ano yung mga kong isukmag? Panapat ang babae nga way kasukol ni mo. Akong asawa yung kitabatan ko! Pero suol ko sa higala. Skitan ko nga imo siyang nagbalag. Bida ni mo. Wakit so! Puno na ko ni mo, Mario. Pinag imo kabadlungon. Habi ni mo. Alam sa imong kasayuran, Daniela. Gaw nga sugarol siya. Drug addict pag yun siya. Sulti na ako akong igagaw po nga addict. Manuyop sila ang sabo. Gabiin niya magbuntagay sa ginom. Mo di nga wa siya mauli. Sildo niya gahapon pero wa siya mauli. Hugli apag yun, gitiwas niyang iyang kwarta sa pustas diri sugalan. Pagkagbuwag na ko ni mo, Mario. Mulayas na ko si Mumbai. Nganong igipanood mo sa takong bag ang tanan mong biste? Nganong nedang tanod sa bay? Ha? Ilya? Koy, nagpatawag ang mga tanod. Aron kung pugnan mo ang akong anak nga mulayas dinis nyo, naa sila nga makaposas day ni mo. Naibaw ko eh. Mubalik lagi hapon ang kusnilya. Pwerte gugmahan ni mo na ko eh. Hibaw ko anak niya. Oo, bitaw. Pero dalit at kang makalimtan kung makakita kog laing lalaki nga buutan nga kung ipuli ni mo. Unsa? Ikaw? Mangita kag laing laki nga ipuli na ko! Wa siya'y nahimo sa imong pagpalayo sa inyong bay. Da ang inyong anak. Kaya diya may daghang tanod sa palibot. Way ugma ang bata niya, Nay.
Arisin ako. Manrabaho ko para mabuhi na ako ang akong anak. Di ka mag-ilusarag buhi sa imong anak dahil nila. Niya ako. Kitang duwa mo buhi sa imong anak. Oh, Badur. Badur? Sayang ka nga. Kaniyabto po ni Hugman mo, di ba? Pan si Mario may imong sugot. Imo yung gipamana, di. Wala ko nihin mo ato. Nagbasol bitaw ko nga siya nga akong gisugot, Badur. Apan awahin naman ang tanan. Di na sa kuangay ni mo. Di na ko putli. May anak na ko. Kaya ko nang gingo ni mo. Di na ko iksapayan tanan. O ko'y labot ng kagahapon ni mo. Nay, naadi ka diyan. Bitaw, nara ko skilled. No. Balik lang karong gabi edong Badur, ha? Igo sad nga makahuna-huna og tarong snilya ba? Ikaw sab, huna-huna agmayo kon uker bagyod nimo nga may anak na ni siyas laing laki. Balik lang rong gabi, ha? Mo na ako nabalakan, Nay. Kay basin igo raw niya akong tilawan ni Badur. O kuman siya matagpaw na ako. Iyara kong biyaan. Ay, sako ba yung tanaw niya, no? Sa napanidaan akong Badur. Matuod ka siya nga nahigugman ni mo, nak. Ang tinuod ba yan, Nay? Gibati na ko ug mga to ni Badur tungod sa iyang kanunay nga paglaban ako nga dapatan ko ni Mario. Pero mausad lagi basig igo ra ko niyang tilawan. Sugta. Aron hingpit na nimong malimtan sa Mario. Basta kay gibati ko sab nga matinod-anon ng tawhana nimo. Mao nga sugta, anak. Oh, tay. Bao nga, Badur. Una-una agad pag-ayo, kung di ka ba magbahay kung sinilya agi mong unungan o pakaslan sumaabot nga maadlaw. Sultian di ka na, di ko magmahay. Tay, mahal ka na akong bayana. Oh, sige. Di ka kapugngan sa imong gibati. Okay ra. Okay ra bang kanan nimo nga may anak na daan? Ay, sos, matubit ang aninitiban, tay nga. Ang sunod na ako naman. Oh, nahala, sige. Okay raman po nga, di na siya birhin ba? Total, dako naman po ng imo, ha? Mura man sa naog mga inong bata nga way dunggan ba? Ha, sige. Ha, pamisikahe. Pamisikahe siya karong gabi. Salamat kay day. Sugot lagi ko nimo. Kana tungod kay gibati na pud nako nga nahigugma ko nimo. Okay raman ka nga di na ko putli unya na anak ko'y anak. Sos, kinaraan ng style na day. Okay rin kay kuhaan na. Ang importante nga, makauban ko ikaw tibuok sa tibuok kong kinabuhi. Badur, salamat kaayo, ha. Ugma sa buntag, mula ka si nanay. Unya hapon pa siya mo uli. Ay. Ari ako sa bahay, ugma, ha. Sige. Okay kayo. Mabalik ko din ni ugma, ha. Ugma sa buntag sa iyo. Alas 4 sa kong niya. Badur, ayaw ko biyahe, ha. Pakas na. Biyaan na noon. Salamat, Badur. Kaya sa ti atong kaugalingon. Dili na bukot. Libunas manok ako. Pilit sa kong dila. Ay, kinagay. Askin mo sa balhibo na sunoy. Ituyok na akong dila, ha. Balhibo sa manok mo tuyok-tuyok sa slahom. Mura magipasok sa dunggan ba? Kilok ba? Kilok lagi. Saan kinadya? Kailain lang klase sa motor. Di, motor niya ako. Kani ba? Murag SR 200 awa, ha? Asa man ang SR 200? Bunda na siya nung sa wakita na. Asa si style, ana? Yan. Yun, ako sa nibang ngangahon, be. Nasa ekstorya ni Sige, niya. ako istorya ang lati ka. Bangangahon ko niya. Kaya kasabot mga tao yun sa ako. Bangangahon. Ibangangan na. Diara. Ayaw na nabi! Napatupod sa Suway na ka. Sa libang ka. Kanahan ko pero kilog ba ito?
Ibo. Ato lang itakang din. Itakang na. Anak. Anak ra suko to ba? Anak ra. Adi na to inani ra. Kanira? Ilahos uy ko ilang yan. Nasudan eh. Sud na. Oh, pauwi na pa rin. Di, sige. Ay, gusto ka ilahos? Sige, lawas. Oh, acting mo. Day, okay ka niya? Uday. Sige, mas-masi! Mas-masi! Delilia! I love you! I love you! I love you! May nahitabo ginamo ni Bador at Gikayuna. Og human sa nahitabo, gidako dayon ang tanan kong bisti sa ila. Og nakig-live-in ko niya. Malipayon kaayo ko karon kay buutan siya og iyang giila nga matuod nga anak ang bata nga anak sa una na kong gika-live-in. Buutan kaayo ang ikaduha kong gika-live-in. Bago ito makasama ang kaagi ni Nelia, dinhining tulumanon. What's the style? Buutan kay ikaduhang kalipin is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Julius, ginaingon. Bisag makaparis tag asawa nga murag si Mike Tyson. Lablabon paghihapon ako. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Julius, gano'n nag-standby ba ka dinistindahan, Miriam? Kadikas asawa ni mong malditan na ikaw lang yun. Uy, kaso nang ay nahibaw na mas Layla nga, dili mi katalo ni Julius. Gawas pasad nang, amiga kay ming Layla. Uy, ay mo kumpiyansa, Miriam. Lain na banas Layla kung masuko. Di ka niya hilabtan. Pero, kining iyang banas Julius maoy mabunog. Nah, di ra bag yun makasagag si Julius sa kumos akong anak. Mabunog yun sa maayo. Hoy, Julius, pauli na sa inyo. Sige na. Ganihan ako nagpaabot mo din sa bahay. Diin, maka. Kuan Layla, dito ko sa tindahan ni Miriam. Sa? Time basa. Yung sa nag-ihuyad ang imong kumo, Layla. O sa'yo mong kipalit? Nag-usap ka dito? Huwag magkakipalit! Hato! Ikaw, di ka magmat mo na ko na. Huwag ganit ko din di yun ka mula ka o nakasabot ka. Nakatilaw na sa kaskomos akong anak sa. Okay, Rama. Usay okay ra. Paglikay na lang ko, Julius, aron dili ka pirme masubagan sa imong asawa. Aning tumoy na imong anak, ma? Kadi adto sa gamay pa na siyang bata, pulos duwa sa mga lalaking iyang duaan. Pero, babae, magod na slay lagot. Sa may imong ipanga niya, ma, nga kusog mo ka na si Kubo. Dihag nagmabdos kong Layla. Tanang duwa nga boxing ni Mike Tyson mo tadaw ko ato. Pirme kong bubusta, pirme sa kong makadaog mauna. Mao di liwat na si Mike Tyson nga puwerteng kusugang kumo, ma. Oh, maaya kayo nakita ta, Julius. Nga naman, sir. Ay na lang, sir. Ay, Pipoy na lang. Ay, mag-share lang ko nimo kay pulis naman ka Pipoy. Lain ngayong paminaw nga, mag-Pipoy ko nimo. Sama diya, usak ba? Ako gapon ni Pipoy, ngayon mong best friend, Julius. Di off niya ko ron. Kuyog ta. Nga ang tag inom ta. Unsa? Diba ako, nginadlo kasi imong asawa. Ako'y bahala ng pasabot ni Layla. Murag, nalimot ng good ka na ako, ha? Unsa ka ba eh? Hinong dumido! Birthday na ko ron! Uy, unsa ka ba? Uy, unsa di ay! Uy, happy birthday, sir! Pipoy na lalagi! Unsa ka ba, Julius? Unsa ka lang tao ka ron? Tana ba? Ha? Sige na, bye, Julius. Panok na. Nialag ko si Nuloy. Hubog rap ako, Pipoy na. So, bago na sabi kong Mike Tyson din eh. Sa kabataan, practice ko bulihay. Sa kabay, muna mag si Mayweather ba, Mike ay bulihay o magdagan-dagan. Iuna ang bukton. Aron dili may gusto mo. Dili ba? Baga may iuna. Sige, panoktok mo. Sa, hindi lang kasi kong loyo, ha? O, lagi. Support. Sige. Ablihe ko, Layla di Onom. Uga pa, isuga gamay. Ablihe ko, Layla di Onom. Uno, dos, tres. Uy! Julius! Knock out ka! Huh?
Kamo day nagkuyog naginom? Kami, Laila. Sa sunod ha, di na nimo siya ubanan dinis amo kung uli ha. Musamot akong palagot ang style da. Laila. Bertin ako. Ako yung imbitar niya. Kay close ba yan ako ng migala ng kung si Kuan. Julius, suka ba? Close kayo may migala. Suka ba ganyan sa mga pagkabata? Basi nagtuog ang nahadlo ko nimo Pipoy. Nga napulis na ka. Wa pa mataw ang akong gikahadlukan bisag babae ako. Timan iha. Unya, ano siya ni mo sumbag yung mong bana? Di ka maluin niya, ha? Sa bago nang makikinom siya na ako. Kung mahubog si Bay Julius, dili man na magmaoy. Ako mas magmaoy pa tingali ko. Yes, Julius, di na mga itag mo. Gusto na Pipoy, kapuyan mo. Lakaw na biya na. Kaya basig kita may mga kaaway doon din. Pulis ko, Laila. Napulis ka? Respetuhay ko, bisag nakainom ko, ha? Respetuhay ko, tinugan ko sa bulawon. Respetuhay po ko, isip, kababata ako akong close friend kayo ng bana. Labaw sa tanan, respetuhay sa ng bana. Tanaw si Bay Julius, panitaw ni ko sa kumo mo, nakdaon ng taon na. Knock-out. Pastilan nga naigaw sa mong kumok. Sugar ni mong kumok. Wa pa ganyan ka, may bawang nga nung nahubog siya. Nilupad ay na yung mong kumok. Wa pa katingog tawa na. Respetuhay siya. Bisag gamay lang, Laila. Respetuhay yun. Aris ako. Naigo ko sa sulting Pipoy da. Sakit sa manulti na. Mabito na nakakuwang na ako. Respeto, yun. Banan ako sa Julius. Ang may bitaw nga tagan ako sa respeto. Nakuyapan pa. Diha pag-yun sa atubagan sa pulis na imong suod nga higala na huwag kabae. Nasuko mong good siya nga ni uli ko nga hubog. Abisa da uy. Sige lang na siyang panapat ni mo. Bisag ako siyang anak, di na ako siya itolerate ha. Gihimo na kanyang batay husband. Ikihanas Laila Julius. Sige, ikiha ko Julius. Atubangon ka na. Kung nalalaki ka pa Laila, murag dugay na kang nasuod sa prisuhan. May mo ba ma, muli kas ato at iman natos papatito ka. Sige na ma, kay gusto kong magsulti ng duha si Julius. Amo man yung problema. Amo ning sulbaron nga kamera ma. Ay, sige, magsulti mo. Hoy, respetuhin ang bana ni mo Laila ha. Wala. Sultihan ni mo sa hasa si mama nga akong inahan. Ikay gilabanan. Ato ta sa sud sa atong kwarto magsulti na Julius. Nalang dito, Laila, magluto pa kong kanon. Human na, nakaluto na ko. Oo ba? Sige, sa kwarto ta magsulti. Mauna ko ni magsulti dito ha. Wala. Sugod ng pulba sa kong lughan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Wala. Igo ka sa kuhin. Ilak ang pultahan. Laila. Higda tupan ako, Julius. Lingkod lang ko discated sa katri. Kita kainin. Higda. Mahadlok juga sa kong kumusa. Gibaw ko nga nahadlok ka na ako, Julius. Na-realize na ko nga dili ka ngay mahadlok na ko mo nga hubui ko. Ha? Hubui ko sa kong bisulob. Tanan gid ha, way mabilin. Sige na. Ay, Laila, basin og. Kita kayo ni? Kita ba kayo ni? Lagi. Hubuin ako, sige na. Hubuan na ka. Mana? Wa na makagisulob. Nga naman. Sorry. Dugay namang panahon niya. Wala tabaon ni. Iningaw ko Jul. Baus, uy. Bausad, uy. Baus ko? Sure ka, Laila? Baus na yun. Baus pa. Baus pa. Wa ko sa ini ha. Ikaw may nagsugo nga. Baus ko. Baus yun. Tago sa kong kumo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilmo, ginaingon, ayaw na lang pangitag samok.
may asawa na ko, ug di may tabo nga magpakasal pa kog lain. Mo ni tabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo kalimtan. Dara nga akong bayad ng daling nakapalit na ko og sabon nga humot og shampoo. Maligo na ko kay hapit na mo gabi. Mabisiti para ba Miriam. Wilmo? Uy, Wilmo? Nanit! May hapon. Uy, may hapon sa di mo diya, Nanit. Tinuod ba ang gisulti ni Mariam na ako nga namisita ka ko nun niyarong gabi? O, day. May tagsugton ako ron sa imong amiga da. Basta sugton ko niya. Pakaslan din ako siya ba? Wilmo, sa dili ka pa mahinayak o panguyap niya pa, unya, magpakasal niya kung iya kan sugton. Maiisulti una ko nimo. Ha? Bahin ni Mariam. Unsa man ha? Ayaw lang pagsaba ni ko ha. Mariam ha. Bahin niya akong isulti nimo. Unsa man na gina? Ha? Kadas Mariam ba? Doon na kalalaki ang miagi anak niya. Sa dihang miadto na siya mas bati sa iyang iyaan, nakauyab na dito duha. Ulo siya nahilabtan ato. No. Ako nalay maluoy nimo kung makaasawa kang salina lang sa uban. Ayaw, mo ipanguyap yung babae nga putli pa. Kanang, ikaw kit mo yung makaunas babae nga imo pangasawan pa. Wilmo, dugay na ko nga nakagusto nimo o ako ang angin nimo kilig sa Mariam. Di ako na, kaya maligo ako. Ha? Wilmo, kadiyot lang, oy. Magsulti pa gani ta, Wilmo. Ay, naina, oy. Tako, git siya gusto Mariam. Pero, mientras wa ko magkauyab o makasal, magita kita pa. Noon sa tao na sinanit, oy, babae siyang buhat, unya mamugos maglaki. Ay, sago na siya. Iya paging gidaot si Miriam pa. Mingon siya nga, si Miriam ko no, di na putli. Dohan ako no kalalaki ang miagi niya, dito sa masbati. Dako ang posibilidad nga iya lang kini nga gidaot. Pero anak, mo na, kung pananggit, matinood ang gisulti ni Nonit. Nabulang na ka na si Miriam. Mga asawa pagyapon ka, ha? Kung magkauyab mi pa, kanya masutan ako nga di na sa putli. Okay ra ko Wa ko ilabot sa yung kagapon. Kung magkauyab mi, unya makasal mi, mo na pag-aingnon nga. Unsa? Nga ako gyud ang gitagana sa Dios para niya nga mahimo niyang bana. Okay ra sada, okay ra. Kana nung imong anak susbaya. Mura man sa nagbakin kadak ang tao no. Tumudin gambi. Nasa Kuyaw, kuyaw. Sige na po, kapit na mo gabi, mangandam na ko. Kaya excited na kayo kung magkatubang mi ni Miriam. Salamat, Dewi, ma. Kaya gisugot na ko ni mo, guys. Ang tinuod, Wilmo, nagagusto man sa ko ni mo. Pero di lang ko gusto nga sugton kay dayon kay makaingon ka nga kumukay kog ilong. Day, mamay na unya ko ni mo ha. Aron mo pagkasal ta. Unsa? Yes. Mapagali pagsukot ako ni mo, mamay ka dayon, magsal dayon ta. Ha, ikaw cute ay. Gusto lang ko nga maangkon ta dayon ka sa ingpit. Kasi mailog ka pa sa lain. Dili. Di na mahitabo nga mailog ko sa lain. Awang akong gihigugma. Ikaw og wa nay lain. Gipamay ana day ka ni Wilmo? Oo, unya sa sunod buwan ang among kasal. Swerte ka, Mariam. Kay ikaw gyud ang makapamana sa lalaki nga akong nagustuhan. Parehas magutang nga nakagusto niya. Ako lang ang kiswerte. O, Day, imbitado ka unya sa among kasal, ha? Dili ko mo tambong sa inyong kasal. Day, Nanette. Bata na lang ko, Day, nga dili ikaw ang pakaslan ni Wilmo, good. Total, sa imong amiga, raman sad napunta si Wilmo, nga mao ako. Tuyuan yun na ako ang pagtambong sa inyong kasal, nga magdugo ang akong kasing-kasing nga magtanaw nga magpasok ka. Oh, dili ko mo tambong sa inyong kasal. Dili, Mariam. At sultan na sa Ramon yan, sa malimtan mo sa Wilmo. Kaslunod naman to siya. Wala na kayo paglaon sa uyab ni mo, Yads. Feeling na ko, Yads. Aping ha, piling ha. Dili yun ako malimtan si Wilmo. Magpabilin yun na. Siyang niya sa kong dughan. Siyang ako makita kanunay. Lalo, piyungay mong matanda para di ka kita. So, di mo pasabot, palayo ka rin sa atong dapit ron. Malimtan mo, swell mo, og silso.
Bida. Magpalayo ko. Mao ni akong buhaton. Kumanan niya silang kasal. Excuse me, Yas. May buhaton ko sa dili pa kupit na magpalayo din niining dapita. Kung ano man, sa may nunaraan mo buhaton, Yas, ha? Unsa? Mo na gisulti niya? Ha? Dido? Ayo lagi. Bida. Human ko no sa inyong kasal ni Maria, may buhaton ko no siyang dili pa siya mubiya sa itong dapit. Ha? Kalimtan. Sure. Kalimtan ka simpit. Ay, sagdi na siya eh. Sanunsa na niya soda ng utok ng bihana. Sanunsa, bitaw. Swerte na lang kayo na siya. Nga dili ko barako. Pwede rabigay kayo na ako na siyang pahimuslan. Niya pagkahuman, likayan. Ha? Bida, no? Ay lang yun ang buhatan, no? Ay anak rin yung higayon nga, maipit ka diha, no? Gawin mo ng buhatan, may buslan mo diya. Maipit ka, maipit. Maog yun. Sa sunod sumana mo nang among kasal. Ah. Kasal lagi na mo ni Miriam. Salamat po. Ipaabot kita mo nga makasalta. Ako ni mo hilabtan. Kanatulog kay love kay tika. Ako lagi din. Ito si Nani. Iyan lang kung gidaot ni mo, well mo. Mo lagi kay di lagi marka. Well mo, grabe ako kadako kataasan ng imo. Hinayon nako. Kini ay. Tahon ko niya. Kay paano na tika. Oh, Nanit, ikaw mo guning nialis akong agyanan. Mubiya na ko ining dapita, Will mo. Apan sa dili pa ko mubiya. Mohangyo ko ni mo. Ha? Oo, sama na. Please. Ang kunang akong pagkapapahay sa dili pa ko mubiya. Uy. Tutuki ko. Nipis kaya akong gisulog na sinita. Huwag ka pa maipo. Ngunit tanaw na ako. Pag magkubo kas, tanan ni mo sapot sa kuwatubangan. Di ko mo hilabot ni mo. Ko'y gusto ni mo bisang kamay. Ha? Oh, di ay. Press kini. Kubuon ko yung talala kong sinila. Kubuon gano'n ni mo? Ano ka? Ako anang kamay nga payag sa ibabaw. Og ang kunang ako pagkababae. Dili mo gani ka na buhaton. Inggit ko. Og ipalutaw na ko nga imong gigisi ng akong sinila. Imong gihubo kay buot ko nimong luguson. Unsa man? Singgit ko ron. Sige ka. O sige, buhatan na. Makatugot man ka. Nga mapriso ko, nga way na himusa. Kung tinuod kang nagmahal og may gugman ako, limtin ako. Ay napaghimog ka gubot. Ang tinuod nga nagmahal, kalipay niya nga makita nga malipayon ang binuhat nga iyang gimahal, Nanit. Og kalipay ko nga dili ka na magsamok pa nako. Diya ka na. Iyak na lang ko ining dapitan. Pero ningpit ko na ikaw makaligtan mo. Malayo na lang ko din eh. Nagpasalamat na lang ko. Nga buhatan ni Nanit ang iyang gibahad na ko. Diya gitalikdan ako siya ka mamingaw nga agianan iya kong giatngan. Namot akong kalipay, diyang hingpit na gid siya nga nagpalayo sa among dapit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Janice, hinaingon, kit ko ang kahigayunan ay maningil sa imong nauta nga pagkupasaw sa kadughan. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga din ako mahimong kalimtan. Magpakasal ta, John? Unsa, Wilmar? Oh, anong nakurat man ka? Wala ka may gugman ako, eh? I love you so much, Wilmar. Nahibaw ka kit, anak. Oh, naramdayan na. Nga nakurat ko kay... Nga pa gani maabot og tuig ang atong relasyon. Kinanglan ba yun nga pagtunog tuig una pa ta magpakasal dyan? Wilmar, ayaw lang laina sa pagsapot. Ang ako lang nga magsuhituhay una ta sa usag-usab ba. Jan, di ko gusto nga maadto ka paslain. Hala no, ka-selfish day ni mo sa? Ingon na, ginamay gugma yun. Adlo kumawa ka na. Ang tinuod nga gugma, anda magpaabot sa saktong panahon, Wilmar. Anda masakripisyo. Ang kaminyoon o kasal, dili na pareha sa kanon, nga kung init kini nga ihungit sa mong bakba,
mahimo ra nimo kining ilwa. Dili angay nga magdali og desisyon. Nakasabot na to si Wilmar nako pa. Agok ka na siya rason. Anong nagpakasal dayon siya. Basta ni sura anak. Tungod lang kay dili siya gusto nga maadto kas lain. Selfish mo ng tao nga musulti ni anak. Ako bitaw siya gisultihan anak pa. Pastilan ba mo mga batan-on karon. Madali-dali-on ra kayo. Sayon-sayon lang pong kasal. Sakto si Janice by Wilmar. Nung unsa man pud ka, samtang ulitaw pa kabay. Tira bisag kinsa. Pagtagbaw sa imong pagkaulitaw. Pagtagbaw sa mga babae. O na. Kay kung maminyo na ka o natagbaw na ka o di ka na mangita paglain. Si Mrs. Nalay imo ang hatagan sa imong tanang pagmahal. Di ba? Ingon anak ka bay ayel? Nagtagbaw sa kagmaayo una ka nagbinyo? Tagbaw mo lang? Nganong lagi karon? Doon na pamligay lang yung babae lagi. Bay, lakas ako bay ha? Doon ako, hindi mo ito na. Bay! Sige na John. Magpakasal mo yung butagod. Total, may trabaho naman ka. Niya ako sad na sa trabaho. Andam na tang duha nga makabatong tagpamilya. Gusto na kong makakita sa akong mga liwat dyan. Sige na, John, please. Uy, baro diya John, pa. please, no. Ikaw ha, di ba ako santang imong lodhan ha? Mawautas mga nangaon din hiyo sa restaurant. Basta di ka masugot. Magpabilin ko kung magluhod ko. Amiw gid uy. O sige. Ha? Sige. Barog na diha, kay okay na ko nga magpakasal ta. Yes! Yes! Oh! Ladies and gentlemen, isugot ang akong girlfriend nga magpakasal naming duha! Bye! Congrats, bye! Salamat, bay. Salamat. Nadagi ni mong ilan si Janice na. Way unay. Ayaw ana. Way unay ha. Dito pariya sa atong kuhan ba. Amigo na to. Isa man? Ay na lang. Basi may spread. Sige. Ay, dali na mga ano to eh. Pag-inom ta ha. Kaya mo na ni katapusan ako adlaw. Katapusan ako adlaw ang last na kong pagkaulitaw. Uy. Kaya pala big inom ha. Nga naman. Pero maka-fight kapag irong gabi Unang gabi ba irong sa imong kaminyo ni Janice? Birahig maayo ang imong asawa bay. Birahig maayo! John, Lagi, nahibaw ko ana. Sus, oy, buga gud mo. Unang gabi ron sa atong kasal pero nagpalabi kag inom. Apil na Noon sa magang tawanak. Ako na bahala sa imong bana, Janice. Pag-ilis mo sinina nga gisukahan na imong bana. Kita ba na ha, uy? Anak, kailangan sabton o pasensyahan mo kini. Kung sa'yo magibuhat sa imong bana. Pasensyahan siya. Kay bana mo na siya. Ay, agay kakalas kasakit ho. Maayo kay nagmata ka na. Janice, nagbit-bit mong kagbag. Hubog kay kagabi. Sorry, nabagas ako. Asan ka nga anong nagdamang kagbag ha, Janice? Bago ba kahit ang nakasal, di mo na rin kong buwagan, ha? Janice? Tubag ako dyan eh. Buwagan ako di mo. Saba diha, uy. Maon na, hubog-hubog pa. Nalimot kang mga tota sa beach resort kay gi-invite ta sa ato mga lingaw sa kasal. Abi na ko biyaan ako ni mo da. Bangon na diya, uy. Kaligo na, unya pamahaw. Dayon manlakaw na ta. Kasiksiya bayan na nga nagtupis ako. Makiglawas ako. Sulti ni Bay Ayala ako. Mabisag ninyo ako. Maibog ang diapo ko babay. Wilmar, kaon na. Taglawas. Wilmar. Napaidugat eh. Wilmar. Okay. Nga nang diapo akong kunin mo eh. Kaon na. Unya na nasigig tan-aw ni mo ng babay nga naligo nga nagtupis lang. Kay kung magsigig kag tan-aw na niyang naligo, ako maligo po ko magtupis sa pod ko. Sige dyan, sige. Pagtupisad. Aron, malupigan na ni mo bayana. Ha? Hilam diya, uy. Kaon na. Hi!
Namay can opener. Pwede mo borrow? Ito, tagiklawas pa. Hello, sir. Paborrow kag can opener or dili? Kan opener, no? Tasa mo to? Nara. So, Ay, thank you. Ako si Ana. Ikaw? Well, Mar, may cellphone number ka? Pwedeng mangayo ko niyo? John. Ikaduha na to. Kapoy. John, mag 1 year na dito, no? Pero wa pa medyo ka mamabdos eh. Wa pa tingali tatay anak sa Ginoo. Gusto na ko makakita sa tumliwat eh. Asa man ka? May bangon ka mangkod. Ay, gawas ako eh. Magpawa ako sa kong kadismaya. Mao ka. Dugay ka nakahuna-huna nga mo invite ako panggawas. Saon nga, na-snatch man akong cellphone. Good. Nawa ang imong cellphone number nga gihatag. Pero, this is destiny kay nagkita tas mo. O karon niya, nagkuyog na ta. O paingon sa langit. Abi ni mo, Wilmar. Mas ganahan ko kay laking ninyo. Kay maayo kayo mo daw. Magkapilaw ka karon. O tagbaw, di kag mais. Alas 11 na sa kapi. Wa pa man maulit si Wilmar gikan sa trabaho. Asa naman sa tintawahan na, uy? Kada ulit ra ba niya, sige lang kahupog. O gani kay siya tinagdan ako. Nasag muyo siya nga hangtod karon. Wa pa ko mamaptos. Aron di na ka magkonsumisyon ako, Janice. May pagmagbuwag na tayo. Mura magyapon. Di man ka makahatag na ako, ganak. Sige. Maumang ka na imong desisyon. Sige, magbuwag ta. Di na ako ipamugos ang akong kaugalingon sa sama ni mo. Ngabi kay wa pa man ko makahatag ni mong anak. Wa ka na ganan ako. Gusto na siya mapakilak, Janice. Makaanak man ka kaya napacheck lang ko ng doktor. Wa pa lang yun. Bahala siya pa. Bahala siya. Mabdus ko. Magdus ka na? Oh, lagi. Mabdus ko. Bungol ka. Yes! Sakto gyud nga gibuwagan ako ng akong asawa. Yes! Makakita lagi ko sa akong liwat. Naunsa man taon ko eh. Ayaw tuon ni Ana. Lain ang nagigwat ni Ana eh. Aron ko na yung pagsulti god. Lagi! Dili kay amahan ang gimabdos ni Ana. Ang iyang uyab sa una mo'y amahan. Kaila kay gusto uyaban na niya. Diyang giturjak ni mo si Ana, ay mabdos na siyang daan. Bigaong mo na sa Ana. Dali lang. Dali lapitan mo. Orlan, si Wilmar. Janice? Wilmar? Dako na ligad diyan. Mabdos ka ba? Og siya ang amahan. Orlan, ang akong bana ka ni Adto. Uy. Ay, bye Wilmar. Dali na Orlan, gigutom na ko. Bye, unang ka na mo Dali lang. Hinay lang. Namabdos ka, Janice? Gihatag na gid sa Ginoo ang dugay na nimo gikinahanglan unta nako. Yana. Namabdos ko pero dili ikaw ang amahan. Si Orlan ang amahan ini. Di ba? Mabdos man sa tong imong kabit nga si Ana? Dili ako'y nagligwat sa iyang gimabdos. Unsay imong bot ipasabot Wilmar? Dili ako ang tag-iya sa iyang gimabdos. Kung dili,
sa iyang uyab kaniadto. Unsa? Brad, congrats ha. Congrats nimo, Janice. Nimo by Orlan. Congrats. Salamat. Si Tisoy, ginaingon, kung sa may batasan sa mong asawa, dawata, kay gipakaslan mo siya. Mao kining natabos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, mulakaw ka na Tisoy, nga gabi naman. Kuan pa, mamisita kong laylay pa. Oh, Laylay. Kitsa mo ng Laylay? Anak ni Idna? Dili iti. Lain nga laylay. Ganahan kong laylay pa kay taas kay buhok. Ay, katong amig ang barkadang Ariel, mao to? Oo. Buhok ray mong nagustuhan, anak? Di na, gugma po ko niya. Pa, ni laylay. Sige pa, adol ko. Wish me luck to lang pa. Nga sugto na kong laylay. Daoy. Unsay daoy, laylay? Mauha man ko soy, uy. Ha? Unsay may kawawa nimo? Sungog niya ta. Ayos lang tagda. Ay, importante nga nagugma ko nimo. Nagugma sa ganako. Bitaw ti soy, uy. Nahikog na ko nimo. Naaram din na. Ngayon sa man. Sugto na ko nimo karong gabi una. Ha? Laylay? Kasweet ba yan inyong duha sa? Mura biya sa mga tukmog punay. Siya anak gina pa. Ilabog gini mo babae. Saba diha. Karon kayo yabaman mo, mura mong tukmog punay, hindi ka menyo nyo, punay mong tinukmuray. Dili, di na may tabuan mong laylay pa. Kinsay nagingon. Si laylay. Uwa ko rin makauyon ako imong papa, soy. Maong nangyamit siya. Oo. Nakauyam siya uwa, laylay. Oo, di na importante. Kaya di ba si Papay magtipon ni mo, ako man. Mas nindot man gud ang ma-feel kung imong ukangan, makauyon nimo. Sakto man si Tisoy Laylay. Siya may makiktipo ni mo, dili man ang iyang amahan. Ay pa, Gina. Ay pagkita lang, Gina. Unsa? Oh, di ba? Gina, may okay good. Ya, uy. Ugmam ko ni mo, laylay. Oo po ko'y mahimo kung wa makauyon ako ang papa nimo gud Tisoy. Mauna diha. Kung maminyo na mong Tisoy, maglain din mo puyo, uy. Oo. Mao gid na mahitabo niya. Kining pa, magpakasal na si laylay. Bahala ka, Tisoy. Basta, wa ko magkuwang sa kong pagtambag nimo. Hop agani mo moabot o sa katuig sa inyong relasyon. Kasal dayon. Laro naman ka pa nga. Wa ka makauyon kang laylay. No. So ito ha sa siya umayo, Tisoy. Kay kanarabang kami nyoon do, dili na sama sa init nga makaon or kanon nga mahimo pa nimo kining iluwa. Malditag kaliwat ng imong asaw unundo kanas laylay. Basig under desire ka lang. Di ko ganahan nga motipon ta sa imong amahan, Tisoy. Ano man? Lainan ko. Di ko ganahan kyud bisag unsaon. Asa mo ta mamuyo lay? Bisag asa? Mga bantagbay? Oo, kung naay kaabangan. Oo, sige, mangita ko. Ay, dugaya ha. Kay bisag unsaon ako. Di tsug ko ganahan nga makikitipon tagpuyo sa imong amahan. Ngano nga bang paman mo? Ngani ang may dakong bae. Magasto-gasto lang yung Tisoy. Mura bang dako kag sweldo do? Nagkaunahon ako pa nga, mo-abroad ko. Samot! Pa? Imong biyaan mo asawang si Laylay nyo ma-abroad ka? Bida. Naglain mo asawa, Tisoy. Labinag, maglain mo pinuyanan do. Ha? May nang niabod ni sa ato, kay niapod kong makabantay sa wansawa ni mo. Yes! Ngano pa, oy? Sa buwan, lay. Makalargan ko sa Dubai. Dubai? Magkasama ka sa Dubai? Marabaho. Ma-abroad ka? Walagi ko na masultihi. Wa lang kay basig di ka masugot lalay. Kuan alang ni atong kaugmaon ay. Ug sa umaabot ang anak. Mo-abroad ka? Imo kong biyaan, Tisoy. Di ko musugot nga ni ko tipo sa mong papa. Ganun man lay, ganun man. Sagot. Di na siya musugot nga mutipon siya din is bay. Aron di ko makabantay sa iyang mga bating lihok. Pa. Niya na ka? Taon-taon ako din eh. Taon-taon ako nabot. Pasag din ang asawa ni mo kung asa din siya puyo. Klaro, anak.
Mo abroad ka, unya, naaman ko. Di siya free sa iyang pagabuhaton kung wa ka tisoy. Asa pagsulting ingon ana, uy. Nga naman day ko, tabi kong klases pagkababay. Sumani mo, ikaw ray nahibaw, Laylay. Gusto naman na, gusto na. Basta, iniglan ka na ko subay. Ani ka na puyo din sa umbay, ha, Laylay? Unya ta maglain ka ng naan ako. O magpalit tag yuta para may tumatukura sa tumbay. Nagsabot ka ba, ha, Laylay? Asa man ka? Ilis man ka? Trabaho. Trabaho ka? Oo pa, aron ko malingaw. Pulsikig puyos bay, uy, laay. Makapatiguwang. Nagpahibaw kang tisoy ng trabaho ka, ha? Ang tuwar ba sa abroad imong bana? Nahibaw, uy. Isugot man siya. Adun ako pa. Bye. Oy. Way taho, day. Way respeto akong umagad. Hi! Hi. Bago ka din sa company? Oo. Ako si Peryo. Ikaw? Tawagan lang ko Laylay. La la lay. La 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 la. Joker siya. Laylay, diretso out. May party ni sa akong itrabahoan, Tisoy. Mananghit ko nimo nga moatan ko, ha? Sige, sugot ko. Sultilas, Papa. Salamat, Tisoy. I miss you. I miss you po, Laylay. Hapit ko ba ulit diha? Inig ulit ako diha sa Pilipinas. Birahan di ka mayo, ha? Birahan di ka. Sige, bye, Soy. Amping diha. Amping po mo diha, si Papa. Ha, Laylay? Amping mo. Bye! Mayo kay dada sa ati kang imong bana nga may party kang tambungan lay. Nadaraman pod, uy. May tusi Tisoy nga company party ang akong atinan. Pero ang tinuod, it's church time. Ikaw man sad good. Sige, kag-text ako palami. Palamian ko ni mong maayos text. Karon, true na jud ni, di na text. Ay, time out. Wait, time pa. Duga na kay ko nangandoy inilay. Kanimuhan, Tami. Dami samot na gimingaw ki ini kay ito asa Dubai ang imong balik. Ay, magyan ay. Sa puno kay gulumbang. Masagunta mo ko. Masagunta lagi ko, Peryo. Peryo. Kagawas mo naman. Awansa. Ipag-awas na dayan na. Sige na. Sige dayan. Ani musugunto kalay-lay. Kami ang kilok. Ini musuguntok ni. Ito sa punto ka ini. Palay. Tisoy? Kurat ka sa. Di naman sa kikikan. Kadlaw na maron. Ha? Kuan ka ng kuan. Dugay ko na hibaw eh. Nga nagbudhi ka sa ito kami yun. May laki ka. Ha? Laki ko taon? Kinsa man yung lalaki ang magkikauban. Nga nanood mong butil. Ha? Kinilitrato. Muna ako ebidensya sa iyong pagpanlaki, Lelay. Dili ka magkalimod ako. Nga ka buhat mag-ini. Nga nulay. Usa may nani mong lalaki. Gawa na ko. Ha? Sa gunto ko niya. Tagbaw ko niya, Soy. Makasagunto ka sa maong lagi. Wa na din kang istorya. Nakigbuwag kong laylay. Ako wa. O may ayo. Kay di man ka binigbay. Nangita maglaing kalipay. Unya lagi ko no. Magkasagunto kuno niya ang iyang laki. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Tisoy. Diniling tulumanon. What's the style? Makasagunto style.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tirso, ginaingon, dili ginay maayo nga kita'y mamili og tao nga maparis sa atong anak. Kay kita ra gihapoy mabulilyaso. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo nga mahikalimtan. Unsa? Mao ka na, Wilson. Dili ko musugot nga manguyab ka ng anak ni Rosa, ha? Mas Dilia ba? Dilia. Nanguyab na inong kong Dilia, tay. Iya, tay, happy to kusugta. Ay, lagi kong gusto. Ha? Nga, kanang anak sa babaeng burikat, ang iyong panguyaban. Pagkatuntum mo, magkawa may baw na nila. Klaro kayo do, nak. Ba't di na maminyo kang babae? Nga dili kabili ng babae. Akining, tay. Lahi sa Dilia, tay. Ya, lahi sa dangyang inahan. Musa, tay, di ko tay, di mahimungan. Padayon yung ko tay. Padayon gusto ko na kong Dilia, kay siya may gipitik sa akong kasing-kasing. Di lagi ko musugot! Padulan dong dyan, gabi. Di ko musugot! Tay, laway mo tay, magtuman ka kasi mong gusto, palayason ti kanining atong palimay. Gusto sa nimong anak, pre. Ayo'y parehas Dilia sa iyang gidahan. Kung sa lawayo ng inahan, way labot ang anak. Kay malagsama silang dugo, malagsama silang batasan. Ako no? Ganahan ko ang babae nga bigadun. Ganahan ka na, pre. Maayo kay na ibabawas ka, pre. Ikaw, pero ako ba? Hindi ko ginagbabae bigadun. Akong gusto bitaw, pre, ka ng naghuwat kay kabliton ba? Nindot ka ng babaeng kahuwat kay kabliton. Katubitas marinig mo, katulad ko sa wag, bilib ko to. Huwag lang to siya akong kabliton. Breda sa dana, ay. Kung maghuwat pa to siya kabliton, pre, nga may anak man to siyang daan sa imo na siyang ipakasawa. Nga naman, ginabitan? Pamanta kayo. Nakaanak mo siya sa unang laki, kay doon lang may nakaunang kablit. Unsa? Uyab na mong Dilia nga nagrusa. Di lagi ko musugot, Wilson. Igad, buwagi. Buwagi siya. Buwagi yun. Hasta ka buwag. Unas ginhawa mo gina ko pagpangamural aron iyak ng sugton. Niya ako na inoon siyang buwagan. Wes, layas. Layas? Lago yung sabot at tandaan. Layas, hindi ka itong kagulingon. Layas. Sige tay, mulayas ko. Mayo. Kini na lang sang imong bay akong kawilihan tay. Nga dapat atop busluton. Apay bungbong at piragaba. Pida. Saway naman. Ato na ko po yung silang Dilia tay. Bahala naman hinuon. Mubiya ko yung baya. Mubiya ko yung bayan katong pagon. Mubiya. Saway naman hinuon. Kadagdag sa. Layas na yun. Hindi ka layas yun. Tumpagon ko. Tumpag lang na ako nung gusto mo. Layas kay wakoy anak ng lakon! Inuktok manggol ka din. Nag-uol kang gibiyahan kasi mong anak. Dili man siya nilayas, pre. Ako siyang gipalayas. Kinakigtipon siya sa babae nga anak o bulikit. Naunso ko eh. Pinupre na dungo ba ako mga tabi-tabi des gawan. Kaslunon ko sa Dilyaw yung imong anak. Huwag imbitado ko no ka, ikay paludon. Imbitado ko, ikaw muna ko eh, paimbita rin niya. Uy, luhod naman ka. Magaglayang tao yapon. Yeah. Dito! Ako inus Wilson, ha? Ikaw tambong siyang kasala. Siyang kasal siyang kasala. Ha? Dito. Ako siyang inus, pre. Uy. Kaya nagpadung din sa bahay. Si Paris Wilson ka na. Ugkuyog niya si Wilson o Dilia. Ang mga kanahan. Ug siyang gitingay ko nila nga mutambong sa kasal. Bahala mo niya. Basta kay dili ko. Dili yun ko! Sige na, tay. Tambong sa mong kasal ba? Obligado pa yung ikaw mo tambong kay amahan ko ni Wilson. Tambong tayo. Kaya pagtatay na ko, Dilia. Kaya di ko ganahan nga ikaw nga akong mahimong umagad. Dili ko gusto nga ang masawa ni Wilson sama ni mo. Ay, gula ng style na tayo. Uy, nang sabi na tatay. Tambong siya sa tay, ha? Daghan biya migikay, tay. Bitaw, tay. Lay humba, tay. Basta tambong kitay, ha?
Di lagi kong gusto nga matawag ka sa kong anak! Uy. Di ka gusto nga si Wilson ang akong mabana? Oh. Abi kay babae man nga bayaran ang akong inahan? Kaugid ay pagila sila usulti tay uy. Buwas ka ka makatilaw ni nanay da. Usa, nanabi si nanay ni mo nga nagkatilaw ko niya. Oo, misulti magud si nanay nako nga misulta ko no og bar nga didto sa magtrabaho ug siya gani ang table nimo. Imo siya gida sa usa ka motel. Sila nabi, pwede tabi Sila nasakpa na ka, pre, ha? O siguro ka makontento ka sumusuko. Gibiting siguro. Kano? 14 ni ka, Rosa, pre? Pre. Sila. Ano mo lang na 14 ko? Ibayad man ko niya, pre. Oh, naging kalagutan ko. Kaya hindi akong ipabayad. Gasilingan naman ang tayo. Asa kita pawag yun mo katarungan tayo eh. Basta tayo, tambong yun sa mong kasal ha. Tambong yun. Bahala nagka-20 mo magpakasal. Basta kay White Tirso nga mo tambong. Juan George Wilson. Anong niya ka, Delia? Tay. Tatay na sa ito. Gituyo gid na kung ako'y mo anhin nimo nga wa si Wilson. Aron ako gid ang personal nga magpakiluoy nimo nga tambong na lang gud sa among kasal ni Wilson, tay. Kasubo ko, Delia. Gahi gid oh. Dili ko mo tambong, dili. Bati kang pagkaamahan tay Triso oy, bati ka. Bahala ka pilan ko mabati. Bati tuti ko, dili ko. Sa pre. Pre, doon ay babae nang ngita ni mo sa inyo. Pauli na yung dito. Kita bayan na, pre. Ambot kinsa to, wako makaila. Guwapa ramang bayan na, pre. Tag-as kay haligi. Niya ang lubuto ang matayog. Wa siguro mahurot. Pero, muraong milakaw na to. Ganina naman to dito sa inyo. Dali na dito! Isa kang bayan na, no? Ikaw! Hi! Niya ka sa mong kwarto? Uy, huwag kay sapot, di kang gamay! Sugay ba yan ni mong mauli, oy? Oo nga ni suod na lang ko. Lukway sapot. Wa madragahi ang putan sa Gabulis! dinhi sa imuhang kwarto. Ili mo tanawon, uy, misud mo ka din nga huwag kay palangin. Pamantilay. Ay, ikaw ba? Pagkataghan ba ni mo og tabi? Yun May berlet ba? Ayaw lagi rin sa. Huwag kay kwarta. Huwag kay tumayin mo. Huwag kay manyon. Dili ka ang pangayoon kung bayan ng mo, Terso. Dili mo sugod ka lang nga. Mahimo mong umagat ang atong anak. Di ka tayo lagi ko sa. Di lagi. Di ko. Ay, kaya basig maliwad ka ni mo. Luwag ka kung anak na makasawag. Di ka bilig ba eh? Wa ko'y nahimo. Napugos lang ko sa pagtambong sa kasal ni Wilson Odilia kay Libre Morjack. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Tirso, hining atong tulumanon, What's the Style? Gilibre og Turjak Style. Kumato mga listeners, atong What's the Style drama ug salamat sa tanan nag-comment nga isa jud na appeal sa atong pag-vlog ug akong i-shout out tanan nag-comment sa tuwa tong last na to nga gi-upload nga part 15. Shout out nako si Michael John Amores diya sa Tubod, Lanao del Norte. Shout out nyo diya labi na sa imong amigo diya John diya sa Tubod, Lanao del Norte. Shout out man ako si Clarice Bugs, labi na si Oscar Abedog diya sa Karkar, Cebu. Shout out mo diya Oscar Abedog, labi na si mga silingan diya nga nagpaminaw. Ug si Willow, shout out mo diya Willow. Shout out po nako si Sir Dads Vasquez ug si Juvin Kidion, shout out mo diya. Ug si Ma'am Del Sam 99 diya sa Hong Kong, shout out mo diya ma'am. Ug si Robert G. Palomar, shout out po nako si Dan Tindungan, shout out po nako si Sinan Riblanca, shout out mo diya ma'am. Shout out po nako si Ryan Inkito. Mga to listeners, tanan ka comment sa ato atong shout out ug atang-atangin na po sunod natong upload mga listeners. Ug gusto nako pagpasalamat katong tanan ka comment sa ato. Salamat kay sa inyong tanan sa iyong pag-comment nga nabasa jud nato sa atong pag-vlog karon. Daghan jud ka salamat.